Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Tuganan tagag unsay akong problema rin ni Samo. Kay swerte man to ako sa negosyo pero sa akong asawa, sa akong pamilya, ay ayaw akong kinabuhi. Kaya pag mamatay lang gusing, Griggy boy. wala mo makita nga kauban ako rin is nindot ko na Mumbai. Ang ako rin yung mga katabang din Wa si Mrs. o wa sa mga mong mga anak. Nagyayas lang palupat. Mong, ubanis ako. Piyot! Piyot! Mariga, ikaw pa sa kita, dali. Siguro kang ni anak ka. Ako din. Lagi. Sing. Minaw sing ha. Saman, Griggy boy. Ayaw ka bala ka pagulin mo. Kay ipahatod ta kang apyot. Piyot! Dungo ka. Dungo ko. Ihatod si Francine sila, humana mo dinig. Sabot ka? Sabot ko daw. Very good. Apir. Apa dong? Per. Ay, Ginoo ko. Hain naman ni sa Francine. Unsa na rong orasa sa kagabion? Nakatuog na lang sila si Dudut ug Miles pero wag gyud siya mo abot. Lain naman hinuuning niya sa kong hunahuna. Ipalayo lang in taon, Ginoo. Oh, may hayag sa flashlight. Murag may tulo ka tao sa unahan nga nagpaingon din Nadanagan sila sa flashlight ni ilang da. Ug murag nag-agak man ng duha ka tao anang usa nga naa sa ilang taliwa. Uren! Uy! Uren! Murag tingog marong isot nga nanangpit. Uren! Isot! Isot ka mo na! Kami ni Seng! Kami ni Francine. La Francine, humpo kayo! Unsa? Ari na ko na, masakay na, Francine, mba na. Oh, salamat kaayo ni mo nong. Apyot ko. Ah. Katabang driver mo ni Dong Grigis, bagay. Oh, salamat kaayo ni mo apyot. Wai sapayan. Ari na lamang ko ha. Brother, ano so ko? Sige. Sige brother Piot. Nahinay drive ha, brother Piot. Lamat. Pagamping apyot. Ay, Nabaghuang ko Francine Corinda. Uy, ni mo bilong. hasta ko isot. Nabaghuan gud ko ini niya. Di man tani siya ingon ini. Karon pa ko kita niyang ingon ini ug hubog gyud kaayo. Unya, kay nahimutan naman siya diha sa inyong lingkuranan sa sala. Muli na ko ha. Sige isot. Ug daghan gud kayong salamat nimo. Nahinanok yun kaayo si Francine. Kusog kaayong nakahakok. Si Greggy kuno ang yan gikainom matod pa atong apyot. Ug maayo ka di kay gipahatod po di si Rinis Bay. Tawhana, uy. Unsa kay kasulti sa mga bata ining iyang kipuhat. Unsa din ng orasan na uli si Papa Francine ma nga natuba man na siya nga hayag naman. Bitaw ma. Hindi lang natutandugon na sa papa ninyo. Nanimaw lagi si Papa ko yan no. Hubog na sa papa man no. Kanimaho man siyang gilim nun.
Ha? Kuan. Pamahaw na ka mo. Kay andam na tong pagkaon sa kusina. Kay tingalig mga late mo. Ala, no, Mga nita na ya. Magtestra ba meron og sayo ya? tagpa. Hasta Demi, may exam meron. Mga ona dito, oy. Oh, ayaw pagbangon, Francine. Kay malambak ka. Di niya ako makakayag agak ni mo. Lapad kayo akong uday. Malipog sa kukon. Maparog ko. Mauna, kay nasubrahan ka man sa inom. Sorry. Sorry, day ko rin. Di ka diri na ako ang ngayang mga sorry. Kundili adto sa mga bata. Ni Dorot ug Miles nga nakakita ganiha sa imong kahimtang sa wa pa ka mahigmata. Unsa? Pag ko kabalibad ni Craig eh. Uni na ta magsulti. Imna sa ning init nga sinunog nga mais aron mahuwasan ka. Ug kun di pa nimo makaya, pahuway lang usa. Magtugway pa ko sa mga kanding o magpatuna ko sa kabaw. Ay, gitugway nagsayo ni Dodot ang mga kanding. Ug namalihog na lang sab ko ni ishoot sa pagtuna sa kapaw. Sorry. Sorry kayo ha. Day ko rin. Di na gini mausap. Ay. Giingnan ta kang imna na ng kape? Di ka kasabot? Day ko rin. Naarang kape ni mo, Dogrige. Oh, salamat ng binang. Ipatawag lang kong nakaisugo dong ha. Kay magtiwas pa ko atong akong gibuhat sa kusina. Sige nang. Tapi o na ni mo, Dong. Apyot. Dong, okay ra ka, dong. Okay naman. Ganoon, anad makaana, no? Si Pransing, sa orasan mo gihatod gabi. Mga alas 6 pasado tingali, may nagagikan din it bahay. Siguro magkani mo nga mahatod ko siya mismo sa ilambay. Oo, dong, ay. Dito, madyo na ko, si magingon ako. Mayo. Kisa mayo dito pag-abot ninyo, Skurina? Ang kiyang asawa, dong. Umurag. Maron, kurina. Salamat. Ay, supayan, dong. Unsa may sulti siyang asawa sa paghatod mo ni Pransing gabi, huwam suko. Nasuko, gitingali to, dong. Wala lang ipakita. Pero mura man to naghila ko, ay. Bisag kinsa tingali nga asawa. Mubala ka, jud kay, mudug kay pauli iyang bana. Pagkaswerte ni Pransing. Salan to, dong. Wa madawag gabi si ma'am ni mo? O ang mga bata? Wala mo ko makamatik ko do nga mitingog ang cellphone. Amor ka si nang binang. Yeah. Sige, mapawais ako. Ikaw lang ko sa'yo bahala dito sa tindahan at sa sawang, ha? Di ba, na magkagunsay mga buhaton dito? Oo, dong. Kibaw na ko, dong. Mapas ako dito kung marang-arang ng paminaw na ko. Sige, dong, Greg. Sige. Ay, kadito, dong. Musa ba na itong balik si ma'am? Ay, kinaara ba dito'y nangita niya dito sa tindahan sa sawang? Ang ako ba na ako'y ikatubag unta? Ambot atong amo niyong babae, Apyot. Paglaglag o paglingaw-lingaw mas kinabuhi ang hibawa na to. Sige, dong. Aarit ako. Day ko rin. Paghinay. May bangon ka man, ngalain pa man ka ang paminaw ni mo. Madada naman. Lingkod din kay pasig malamba ka. May barag ka ra ba? Gamay. Gamay lang. Gamay lang. Tarong lingkod. Day. Mangayaw ko. Sorry ni mo. O, asabton ta ka kung anong... Kiingnan ko na ikaw sa may aging gabi nga dili ka nga rin ako mangayo og sorry. Kung dili, ngadto ni Dodot og Miles. Corinne, mahimo bang pamation sa kunay mo? Kung sa pa may akong pamation nimo. Ang ako nga
nga pasabton ta ka kung nganong naingon ko ato gabi. Bahala na lang kung dili ka mo tuon ako basta nga makasulti lang ko nimo. O sige, sulti. Salamat. Yubanan ako si Griggy sa pag-inom gabi kay na siya problema. Ug wa siya lain nga kasultihan. Wa siya lain nga kasumbungan gawas nako nga suod niya higana. Kay may problema siya sa iyang asawa ug mga anak. O kani, mingon siya nga swerte kay ko nga ikaw ang akong napangasawa. Ug swerte ko sa atong mga anak. Dili sama niya nga tungod siya ang problema. Nakahuna-una na siya nga magpakamatay. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!